Ako si Tiboy. Ginaingon, hasol man para sa pagtawag akong pag ako, pero usaray ako ikasulti. Nga dili ko mananap, tao ko. Maugli natapos ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Paano sasabihin sa'yo ang nagdaan? Tiboy, Nga tay, kung sa'yo nga ano, kasaba ng ato mga binuhi diha. nga Laugi na sila. Sige man hinuong kagtanaw nila. nagpinsar ko mga tay. Ang tao gutomon ug mukaon. Ang mananap sad, mukaon kung gutomon. Parehas ang tawag mananap. Tay no? O Tiboy, ang tao sama sa mananap. Ug ang mananap sama sa tao. Ikaw, Kung saan ka, ihata na lang ilang mga pagkaon. Ang dili na magsigig pinsar diha. Di ka magsigig pinsar diha ba? Matay to kunya ka diha, Tiboy. tayo ko taon. Hmm, Tayo ko taon. Di naman tabo eh. Nga, matay ko utok. Tayo ko. nakasabot uloy ng kanahan ay. Ay naman ni Tiboy kagabi naman. Mayong gabi. Kinsa na? Oy, Bay Ben! Sa'y ato ni mo? Bay, naas, Tiboy? Wa man! Ambot og asa ni Suroy. Nga naman da, Bay? Makamao na siya mo ihog baboy? Ay, makamao. Kaya nga naman dahil, Bay Ben? Siya untay akong paihawon sa akong duha ka baboy karong Sabado pohon kay akong ibaligya sa merkado. Unsa mang oras mo mag-ihaw, Bay Ben? Mga kaadlawon gyud na bay, labing siguro. Agi na hala. Akong sultihan ni Anas Tiboy. Kung muihaw ba siya? Sige bay, pahibawaan niya ko kung okay ba si Tiboy. O sige, sige tay. Ako biyaw do kababoy ni Bin. Maayo aron makakwarta ka. Dagko ba'y naghinatagan si Bay Ben Tiboy? Makakwarta ka, anak. Uy, itugtugaw na mga manok. Usap ng wasaron. Maligo ko, Bi. Matup ko silang Bin. Aron, ihaw ng duhan niya kababoy. Oy, Tiboy. Tay, Asa man ka? maligo na ko, tay. Late na ko. Late sa unsa? Sa oras ng ikingon ni Bin, mag-ihaw ko, baboy. Naunsa man taong ka, eh. Balik higda. Balik kong Late higda na ko, diha. tayo, eh. Silit. Nitugtugaw ng mga manok. Alas 12 itong gabi, eh. Magsugod ko ihaw. Balik kong higda diha. Uy, kay Birnes pataron. Sabado ang giingon ni Bay Ben. Awa? Bernes pa taron? Excited? Unsa ron? Ang duha ron ako ka baboy nga ihaw nun. Nasaba man? Ay, murag may kawatan sa silong da. Mapahangon ko ni. Kuhaon kong daan ni akong sundang nga bagoon akong gibaid. Manaog ko. Madagko ng babuya nun. Luoy lang mo kay. Ihawan mo na ko ron. Sus, abi na ko kinsa. Ikaw din na, Tiboy. Nang Bin, Kasayo ba nimo? Alas 12 man ang atong sabot. nakahadlo ko malihit ko kay. Di ko kamatag. Lapas alas 12. So ang gabi, eh. Mauni ako nun. Niyan ako sa inyo. Morning daw ka baboy nga ihawon? Ha? O, Tiboy. Lami ang mga babuya sa. Mga maignaong na, mga gwapaw. Saon ko man, Tiboy. Anong ko'y kwarta mong ihawon na akong aron mabaligya. Sige, Tiboy. Diha ka na. Ubalik ko katog. Sige, sige, sige. Anila ko din eh. Higda-higda lang sa taas ng bangko, Tiboy. Ayaw. Ayaw. Di ko higda. Doon sa baboy. Unsa? Joke. Sige, biyano natin ka, Tiboy. Sige, biya. Dutas mga baboy sa. Naglawas buang. Limpiyuhag pa man ito. Lumias buang ay. Lumiag paaw. Tilawan mo ba kanisa? Bidulgan ko yung suway, be. Dulgan ko yung suway. My God. Kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Tay, hain man si Tiboy. Pag mata na ko, wala siya sa kong tupad. Sa'yo itong nigawas, eh. Kay maadto siya sa ilang bahay ni Ben. Ay nanagana lang siya kay basig dili siya makamata. Karong mga alas 12 gabi, eh. Wa malangod man ang hid na ko. Ay, wala nang kabakawa, Lilia. Kay nakatug naman ka.
Nagduda na ako sa kumbana, Tayda. Basi may babae na siya. Ay sos, Lilia. Dugay na mong naminyo ni Tiboy. Wagig ko'y nakita niya nga nagbisyo siya. Buuta ng akong anak, Lilia. Pila na kagabi itay, nga makamata ko, ugwa na siya sa muhigdaanan. Akong pangitaon pero dili ko makakita niya. Aw, dili di mo pangitaon. Ha, nagbisyo ng imong anak tay, uy. May babae na si Tiboy. Ay, wala gin taon na ibisyo si Tiboy, Lilia. Why babae si Tiboy? Nakasabot ka ba? Hindi tayo lubot sa baboy. Niiwan pa gano'n. Kabantay tayo naibo ko na. Tuwag na mas bin. Suwayan ako ni babuya, be. Be, insert na ni. Stay saba, ha? Tuato na ni. Hinayon na ako. O, hindi kaskitan ba? Be, tarong. Wa siya skiti. Wa na yun ko. Pwede ko na. Ay, isa pa niya. Ano sa kaman? Mauta. Iwik niya. Uy, ito. May nakikita sa gibuhat sa baboy. Ite! Marinig na ako tuboy, be. Ano, mga baboy nga di man na mo baus. Dili na ko. Kay sure gid ko, mo baus ko. Pagkauwaw ka lang Tiboya ka da. Sure. Halos magay ka di ka motor jack na ako. Ato na hinuon kas baboy. Sure. Gusto na, Lilia, ha? Samot nagkauwa nga akong anak. Nagduda na gani ko nga may kabit ka na Tiboy. Pero baboy na di ay. Magkatawa mo lang yung taon ko ni mo banaha ka, uy. Wow, ikos ko asawa ba eh? Wawan mo. Sekali din na nanay. Labayar na. Huwag mo rin kumuha ito ang saging ako. Ha? Yan sa itong tat. Yan sa noon sa Saging? mga. May na ibo kayo mulihok saging. Hindi kayo mulihok. Uy, So mga. napasaging sa inyo. Tilaw niyo ko saging, be. Ay, okay. Ano mo ta? Dagang kayo lumigas. Ha? Pamaak, burot-burot ko kaki ko. Hala, lamir Ikaw, lang. no? Lamir lang hulmigas. Ano nga di kasi mo kikulan. Ano nga di ka. Ikaw. Isang kinuunsa pa. Ay, plastic mga ba eh. Plastic ko. Ay, pag plastic eh. Di ko ganahan plastic. Iba ako di kaganag plastic eh. Mas ganahan kag baboy, di ba? Ulay, bati ah. Uli na ko eh. Ngitas daan eh. Burnout. Asa ang daan pa yung usang bay? Dahil ko nahan mi. Hayag dito. Ilya! Asa nga to day? Ilya! Mga tubag si Ilya. Apa dahil ko sa paglakaw. Sisay! Che! Ay kong pagut-paguta. Mahulihan ko sa amo. Che! Hungero! Ay kong kawawa. Abi pala sa mga tao. Ungo kong lagaw ko. Che! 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 Oh. Hunong kong lagaw? Hunong sa mugaw-aw? Ay. Bayang laki hero. Sisimot sa samput sa bayang hero. Miya tanawas mabuang. Tilap-tilap pag may lakis ba eh. Baktor ha. Kabayo ng lakis ba eh. Do tatanaw duha o. Do. Kumani mo diri ha. Diri. Baktor ha. Igo na ba eh. Ana. Natirda na yun ang mga hinampak. Hala. Sapul. Sapul pag may laki. Ha? Ay, no tay. Balik ko sa mo, pe. Paimutan ako sa Lilia. Talikod. Ha? Talikod. Uy, unsa pagtuon mo na ko, Iro? Uy, hinubog kay mo ha, Tiboy da. Ay, nabo ko sa masakit. Talikod rin. Oo, kana, nagalikod ako. Uy, Tiboy, at sa maning style lang. Tinapan ko sa kugo. Iniro ko tayo na iniro. May patay pa sa, di mo ka nakapon. Simutana. Iniro, man din ako, di buhat to. Ganun ka?
Ganahan pa ko rin nga kakapoy yung posisyon na Sige lang. Dali lang. Unsa ba ka di boy? Nitalikod ka man. Ano ka? Nitalikod mo sa buka. Ano ba ni? Uy! Nani ako nakita. 2 kilo nga di ba? Unsa? Pasumpa-sumpa ka pa, tanak ka. Pwede away na mas kong asawa tungkol itong posisyon akong gibuhat niya. Giiniro ko na ko siya. Mao katong kasama ang kaagi ni Tiboy dinhining tulumanon. What's the style? Giiniro style.